Okay no, maayong gabi sa tanan nga mga viewers aning video nga gihimo karon sa among vlog no. Cardinal Benito Bilisa. So sa dili pa kami mo padayon sa unahan mga igsoon. Sa dili pa nako isgutan ang ako ang paghatag bahin sa mga interview nga pagahimon karon. Una sa tanan akong ipaila ang ako ang kaugalingon. Ako si Cardinal Jimbo Tahod. No, Cardinal ko sa Kingdom of Priests. Ang founder namo among gitawag og Supreme Founder o mahal nga magtutudlo. Master ko si Benito Gaboleap. Mga igsoon, ang kining buhat namo sa kalibutan mao gyud ang pagpabarog sa gobyerno sa Dios. Tungod kay kining gobyerno sa Dios mao man kini ang iyang ginharian. Gitawag ni sa mga tawo o sa daghan ng mga sikta o relihiyon nga nagtuo bahin sa gingharian sa Dios. Mao na ang gobyerno. Gobyerno kana siya nga patindugon diri sa kalibutan. Mao nga kining mga tawo karon o tanan nga mga sikta o mga pastors, mga ministro pa diha o uban nga mga kaparian, nalipat sila karon sa tanan nga saad ni Kristo. Nalipat sila tungod kay ang saad ni Kristo mubalik man siya dinhi sa kalibutan. Pero diha nahimong lipat ang mga tao nga si Kristo mubalik diri sa kalibutan tungod kay gisulti man niya nga mubalik siya sa samang paagi sa ilang nakita sa ilang pagsaka sa langit. Mabasa nato na sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Mao na mga igsuon nga kining kalibutan lisod kini kaayo tugkaron. Ilabi na gayud ang mga pulong nga gisulti sa Dios diri sa balaang nga kasulatan. Lisod kaayo ni tugkaron sa mga tao bisan pag mga tanan gyud nga mga sikta o tanan nga mga bisan pag mga kanang mga pastor nga nag-ingon nga nag-angkon nga sila mao ang tinuod o sila ra ang maluwas. Diha ra sila taman ra sila diya sa ilahang pag-angkon o pag-ingon. Pero dili sila makahatag og kamatuoran nga sila gayud ang tinuod nga gisugo sa Dios diri sa kalibutan. Tungod kay kung atong pangitaon gyud ang tinuod nga buhat sa Dios, ang buhat ni Kristo nga kinahanglan nga sumpayan ang saad sa Dios nga didto kang nga mao katong trono ni David nga mabasa nato sa Lucas 1:33 ngadto sa 34 nga iyang paghaharian tong trono ni David, iyang kanang iyang katong harian busa nga mao kadto ang misyon ni Jesucristo sa Jerusalem. Tungod kay kanang buhat sa Dios manukad man sa Jerusalem. Pero sa wala pa sa unang panahon, kanang Jerusalem, sa wala pa mubalik ang Diyos diya sa Jerusalem, dito siya sa Mesopotamia. Mesopotamia ang unang buhat sa Diyos, human nga ginupan kining kalibutan. Busa, kay sa Mesopotamia man, mao nga ang Mesopotamia, diha gipakatao sa Diyos si Abraham, kay kanang gingharian sa Diyos, manukad man na ni Abraham. Mao nga gisaksihan dayon sa mga propeta, sa mga sulti sa Dios. Maingon nga si Ginoong Jesucristo nga nagsulti nga ako mo ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob. Mao na nga kining buhat sa Dios manukad gyud sa ni Abraham. Mao nga Mesopotamia man si Abraham gipahimugso sa Dios sa Ur. Si Abraham didto man. Mao nga kinahanglan
nga kanang Mesopotamia, kinahanglan nga ang Mesopotamia doon na po'y gitawag nato nga bag-o nga Mesopotamia kay na may bag-o nga Jerusalem. Nganong naa may bag-o? Nganong kinahanglan man nato pangitaon ang bag-o nini? Bag-o. Tungod kay ang bag-o tungod kay sa panahon ni Ginoong Kristo sa didto sa Jerusalem sa sauna migula nga nagwali may tungod sa may balita bahin sa gingharian sa Dios. Dili man nato ikalimod yun nga si Ginoong Kristo nagpamatuod nga di man nato ikadinay nga si Ginoong Kristo nagpahibalo sa mga tao o sa mga katawhan nga kanang gingharian sa Dios naara dinhi sa kalibutan, naara dinhi sa nasod, wala dito sa kapunaw-punawan kay ang mga tao karon tuwa man sa kapunaw-punawan aron nga mapamatud-an nato dito sa kapunaw-punawan nga mapatud-an nila nga kanang Dios o kanang gingharian sa Dios tuwa dito sa luyo sa mga bituon. Tungod kay ato man ang mabati sa mga tanan nga mga sikta nga nagwali sila nga kinahanglan ng tao walay mogamot dinhi sa kalibutan. Tungod kay gisulti na dinhi sa sulat ni Apostol Pablo nga ang langit ug ang yuta mananaw pagsunugon. Mao na nga lisod kaayo mga igsuon kay kung ang unahuna karon sa tao usa ra gyud magpabilin gyud nga kanang gitawag o magpabilin gyud nga mahimong lipat ang mga tao. Panlitan atong basahon kining nahisulat sa Daniel, no? Itong basahon. Daniel kapitulo 7 versikulo 7 ngadto sa 8. Itong basahon giingon. Sa tapos niini nakita ko sa mga pananawon sa kagabion. Pananaw, no? Itong basahon ng mga igsoon. Sa tapos niini nakita ko sa mga pananawon sa kagabion ug ani akaron ang ikaupat ka mananap makahadlok ug mabangis ug hilabihan gayud pagka husganon ug kini may dagkong mga ngipon nga puthaw. Siya milamoy ug ni kunis-kunis ug niyatak sa salin sa iyang mga tiil ug kini lahi sa tanang mananap nga namhiuna kaniya ug kini may napulo ka mga sungay. Kung atong balikan paghinumdom mga igsuon ang naisulat sa akong ibasa karon, nagisgot kini og mananap. Unya ining mananapa isulti ni Daniel sa iyang nakita kay pananawon man ni siya, kini kunong mananapa makahadlok, mabangis, makalilisang og ang maong mananap may dagkong mga ngipon nga puthaw o ni kunis-kunis sa salin sa iyang mga tiil. Katong mananapa ug ang maong nga mananap dunay pulo ka mga sungay. So kay nagisgot manig mananap, kung atong sabton kini mga igsuon, kining mananap nga gisulti sa Dios, ang mananap nga ang gisulti dinhi sa pananaw ni Daniel naghisgot og mananap nga makahadlok, makalilisang ug mabangis. Karon kung atong tan-awon kining mananapa, literal ba ni siya nga mananap sama sa mga mananap sa mga baka, sa mga kabaw, sa mga mabangis nga mga klaseng mananap nga anaa karon sa kalasangan? Mao na mga igsuon, kung atong tan-awon gayud, dili nato matugkad ang unahuna sa Dios o ang kahulugan sa gisulti sa balang kasulatan kung kita wala, kung dili kita hatagan og diktasyon sa Dios o wala dili kita padad-an sa Dios og espiritu sa kamatuoran.
mao na hinungdan nga kinahanglan balik ang espiritu sa kamatuoran aron nga magtultol kanato ngadto sa tanan nga mga tinago sa Dios. Panilitan nagisgot manig mananap, babangis, makalilisang ug makahadlok kining mananapa sa kinakita ni Daniel. So kung inon nato nga literal ning mananapa, atong basahon ang naisulat sa Daniel kapitulo 8 bersikulo 3 na apoy mananap nga gisulti dinhi. Tanawa, kapitulo 8 bersikulo 3 giingon, "Og giyahat ko ang akong mga mata, og nakita ko, og ania karon, may nagtindog atubangan sa suba nga usa ka karnero nga laki nga may duruha ka mga sungay, ug ang duruha ka mga sungay hatag-as apan ang usa hataas kaysa usa, ug ang hataas mingtungha nga naulahi." Nagisgot dinhi mga igsoon og karnero nga laki. Sa ato pa, nagisgot dinhi og karnero nga laki nga kining karnero ha dunay duruha ka mga sungay. So ingnon nato nga kining mananapa nga nakita ni Daniel gihubad man gihatagan magkahulugan nga gatong karnero nga laki dinhi sa kapitulo 20 sa maura nga kapitulo o sa bersikulo. Kapitulo 20 bersikulo 21. Ang karnero nga laki nga imong nakita nga adunay duruha ka mga sungay. Tanawa, ang karnero nga laki nga nakita kuno ni Daniel nga may duruha ka mga sungay, sila mao ang mga hari sa Media o sa Persia. Sa ato pa mga igsoon, dinhi sa kalibutan, dinhi sa kalibutan, dinhi sa kasulatan o sa balaang kasulatan, kung dili kita hatagan og espiritu sa kamatuoran, dili kita makatugkad sa tinuod nga kahulugan. Mao na nga amo giyong ikapanghambog kaninyo bahalag dili mo tuo nga ang among supreme founder sa everlasting kingdom of the priest of God and of Christ nga gitawag namo mahal nga magtutudlo, Master Pope Ginito Gabuliyabo, nga siya gayod ang tinuod lang nga makasumpay sa buhat ni Kristo. Kay katong buhat ni Kristo sa kalibutan mao man toy sumpayan. Naabay sumpayan ang pangutana. Naabay sumpayan. Sa dili pa nato kini ipadayon mga igsoon. Sa dili pa nato ipadayon ang paghusay sa nahisulat nga mapintas nga mananap ay usa ka mananap nga ang mananap makalilisang, mabangis ug makahadlok nga dunay mga sungay nga pulo. Sa mabasa nato sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 7 ngadto sa 8. Sa dili pa nato ni hatagag husay pinasikan sa kaalam sa among mahal nga magtudlo, atong basahon ang gisulti sa nahisulat sa Juan kapitulo 16. No? Juan 16, kapitulo 16, bersikulo 13. Atong basahon kung unsay sulod nga atong mabasa mga igsoon. Ingon 13:16. 16, kapitulo 16, bersikulo 13. Ingon, inig abot sa espiritu, no? Sabto na to ni. Inig abot sa espiritu sa kamatuoran, ini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingon nga pagbulutan. Hinunua ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti ug ang mga butanga walabot iyang igatub-an kaninyo.
unsa may atong makuha diri makutlo nato mga igsoon. Kadtong pag-ingon ni Ginoong Kristo nga inig-abot unya sa espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo. But ipasabot mga igsoon, si Ginoong Kristo nga nagsulti sa mga napulog duha ni Kristo dito sa Israel, sa Jerusalem, nagpasabot nga si Ginoong Kristo nasayod sa mga butang nga umalabot, diin gihatag niya ang iyang gingharian. Diin nasura niya gihatag sa iyang pag-ingon nga pagakuhaan ko ang gingharian gikan kaninyo ug gihatag ngadto sa usa ka nasod. Sa ug nigabot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo. Sa ato pa nahibalo siya kay kaninyo naman. Kini siya magatultol kaninyo. But ipasabot si Ginoong Kristo nahibalo na ng daan sa umalabot ni atong panahon na. But ipasabot kung kinsa ang makasumpay sa buhat ni Kristo ang sa iyang pag-ingon nga sultian ko kamo nga ako dili na magainom niining bunga nga gikan sa paras hangtod ni adtong mga adlaw nga ako magainom niini uban kaninyo diha sa gingharian sa akong Ama. Kung kinsa ang makasumpay ni ana mga igsoon, mao kadto ang tinuod nga giingon ni Ginoong Kristo nga moabot ang espiritu sa kamatuoran nga mao ang magatultol kaninyo sa tibuok nga kamatuoran. Mao kana mga igsoon, mao na nga kung atong balikan ang kasulatan ni Daniel nga gipakita kaniya sa Dios pinaagi sa pananawon nga ang maong mananap nga kadtong mananap nga upat nga mananap nga makahadlok, mabangis og makalilisang og hilabihan pagkakusganon og may mga ngipon nga puthaw og kadtong mananapa may pulo ka buok mga sungay. Karon kinsay makasulti kaninyo anak karon? Kinsay makahatag kaninyo? Kinsay maka-describe kaninyo og mananap nga dunay ngipon nga puthaw? Kinsay maka-describe kaninyo nga mananap nga dunay pulo ka buok sungay? Ha? Walay. Tungod kay dili kamo ni ana maka-describe mga igsoon, tungod kay kanang mananapa nga gisulti sa Dios pinasikat sa panan-awon dito ni Daniel, dili kana siya literal nga mananap. Mao manggani nga akong gibasa ang naisulat Daniel 8 nga naghisgot dito og karnero nga laki, nga ang karnero nga laki dunay duha ka buok mga sungay. Karon paghubad dito paghatag og kahulugan sa Dios, kadtong karnero matud pa sa Dios sa 8:20-21 matud pa sa Ginoo ang karnero nga laki nga adunay duha ka buok mga sungay mao sila ang mga hari sa Media o sa Persia. Sa ato pa mga igsoon, kining mananapa nga gisulti nga mabangis makahadlok ug makalilisang, dili ni siya literal nga mananap. Mga sayop ang tanan. Kanang Jehovah's Witness, sayop sila. Tungod kay nagpatuo sila og describe mahitungod sa mananap. Huna-huna lang mga igsoon. Asa man nato makita ng mananapa nga ilang gidrawing karon? Nga nakoy pulo ka mga sungay nga kanang mananapa sa paghuna-huna ni Daniel. Kay huna-huna man to ni Daniel nga mahitungod atong pulo ka sungay sa nadugay niyang pamalandong naa may niturok nga laing sungay nga jutay. Oh. Saan na nimo karon? Buhat-buhat lang nang ilaha karon nga kanang gihimo nila nga mapintas kanang mananap nga nagduna pay pulo ka sungay gibutangan og sungay nga gamay ana poy mata. Kung makasulti kamo ni ana mga igsuon maka-prove. Kung inyong i-prove
nga naay mananap ngayon ana nga sama nga paagi sa ilang gi-describe naa po'y mananap literal nga atong makita nga mauna siya ang gitumbok. Munay tinuod mga igsoon. Pero wala gali mao kana mo nga sayop dili kami mahadlok mosulti kaninyo nga kanang grupo karon o kanang sikta karon nga nagpagwa og mananap nga dunay pulo ka mga sungay ug duna po'y gamay nga sungay og gibutangan og mata sayop kana mga igsoon. Mao nga kung gusto ka mong mangita sa tinuod nga kamatuoran sa kahulugan sa gipakita sa Dios ni Propeta Daniel, dinhi lang ninyo makita ang kaalam ug ang tinuod nga kahulugan sa kingdom of priest. Makita lang ninyo sa kaalam sa among mahal nga magtutudlo. Di kami maulaw mosulti. Bisan pag mo tindog pa nang iyong buhok, ludon pa mo mga igsoon, dili kami mahulaw, mahadlok mosulti tungod kay nakita namo o na-prove gyud namo nga ang among mahal nga magtutudlo dunay dako nga tinuod nga espiritu nga kakuyupan niya o dunay espiritu nga nagdikta kaniya. Ngano man si Ginoong Kristo nagsulti inig-abot sa espiritu sa kamatuoran. Ayaw mo bulag sa pulong na Ginoong Kristo nga dunay mo abot nga espiritu sa kamatuoran nga katong espirituhana o katong espiritu nga kamatuoran mao kuno ang magtultol kanato ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Walay labot si Ginoong Kristo sa iyang pag-ingon kay matud pa niya kaninyo. Wa say labot nagpasabot si Ginoong Kristo na sayod na ni ana mga igsoon. Mao kanang pagbalik ni Kristo dinhi sa kalibutan, kanang pagbalik ni Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan. Ug anan ko kamo mga igsoon, kadto lamang makasumpay sa buhat ni Hesus. Mao na nga walay bisan kinsa ni ana nga makasumpay. Walay bisan kinsa ni ana nga makasumpay gawas lamang sa among mahal nga magtutudlo tungod kay siya man ang gitugahan karon sa tinuod nga kalendar. Kalendar man ang makatug-an ni ana. Kay matud pa ni Ginoong Kristo walay nasayod sa adlaw ug sa takna. Mao nay sumpayan ni Ginoong Kristo. Karon atong husayon ang nahisulat pinasikad sa alam sa kaalam nga gidikta sa Dios sa among mahal nga magtutudlo. Basaw nato og usab ang teksto nga atong pagahusayon. Matud pa mga igsoon. Kapitulo 7, bersikulo 7 ngadto sa 8. Ug ang laking kanding. Laking kanding. Ug 8 man eh. 7, no? 7. Tapos niini nakita ko sa mga panan-awon sa kagabion ug ania karon ang ikaupat ka mananap makahadlok og mabangis ug hilabihan gayud pagkakusganon ug kini may dagkong mga ngipon nga puthaw siya milamoy ug mikunis-kunis ug miyatak sa salin sa iyang mga tiil ug kini lahi sa tanang mga mananap nga nanghiuna kaniya ug kini may napulo ka mga sungay. 8. Ako nagtulo timbang mahitungod sa mga sungay. Si Daniel iyang gitimbang-timbang mahitungod ng sungay ug ania karon may migula kanila nga laing sungay nga dyutay nga sa atubangan nini ang tutulo ka mga unang sungay giibot hangtod sa iyang mga gamot ug ania karon niining sungaya dihay mga mata nga sama sa mga mata sa tao ug usa ka baba nga nagpamulong dagkong mga butang. Tiaw mga igsoon, taman lang bata sa pagbasa? Taman lang ba
ang sitas nga itong gibasa, taman lang ba sa pagbasa? Wala ba'y dakong kahulugan niini? Sumala na sa gikaingon ko kaninyo nga ang mananap o ang karniro nga laki nga dunay duha ka mga sungay, matud pa sa Dios, mao sila ang mga hari sa Persya o sa Mido o sa Persya. Sa ato pa mga igsuon, katud ang kanding o karniro nga laki nga dunay duha ka mga sungay, nasud man ang ipasabot tungod kay kanang Persya, Mido o Persya, nasud man na og kadtong duha ka mga sungay, mao kadto sila ang kahulugan nga mga hari sa Mido o Persya. Sa ato pa mga igsuon, kay ang karniro nga laki nasud man sa ato pa kining mananap nga makalilisang, mabangis ug makahadlok, nasud usab kini. Muna tinuod mga igsoon. Karon, unsa man pong nasura nga daghan mang mga nasod sa tibuok nga kalibutan karon nga naghari sa tibuok nga kalibutan. Mao nga kung atong subayon ang kasaysayan sa tanang mga nagharing nasod sa tibuok kalibutan o ecclesiastical sa tibuok nga kalibutan, una mao ang Babylonia. Dili mo makadinay kay ang Babylonia naghari ni adtong 606 BC. Naghari ang Babylonia sa tibuok nga kalibutan. Pinaagi ni hari nga Nabucodonosor og sa iyang anak nga si Belshazzar. Human ni ana naggubat usab, niabot ang panahon nga ang ang Babylonia nakigubat batok sa Medo Persia. Ni anang 538 napildi sa gubat ang Babylonia ug nipuli dayon paghari ang Medo ug Persia nga naghari usab sa tibuok nga kalibutan. Karon pag human ni anang panahona, nakigubat na pod ang Grisya batok sa Medo Persia. Panahon ni Alejandro Magno. Napildi ang Medo Persia sa Grisya pinaagi ni Alejandro Magno. Og niabot na usab ang panahon nga ang Grisya nakigubat sa nasod nga Roma og napildi ang Medo Persia, napildi ang Grisya sa Roma sugod ni adtong 168 to 476 AD. Human ni ana mga igsoon, wala na dayoy mga nasod nga naghari sa tibuok nga kalibutan maingon sa paghari sa Babylonia, Medo Persia, Grisya ug Roma. Mao nga upat lang kan nasod ang nahimong mga harianong nasod sa tibuok nga kalibutan. Ang una mao ang Babylonia, ang ikaduha mao ang Medo Persia, ang ikatulo mao ang Grisya ug ang ikaupat mao ang Roma. Karon niining upat ka mga nasod nga naghari sa tibuok nga kalibutan, pangitao nato kung asang nasura ang giingon ni Daniel nga ang mananap makalilisang, mabangis ug makahadlok ug hilabihan gayud kapag kakusganon ug ang maong mananap may napulo kabuok mga sungay. Dili nato matuglo ang Babylonia. Dili nato matuglo ang Medo Persia. Dili nato matumbok ang Grisya. Apan magaingon ko kaninyo, ang makaigo sa gisulti sa balang kasulatan, pinasikat sa kalam sa among mahaling magtutudlo, mao gayod ang mao gayod ang Roma. Unsay kamatuoran nato mga igsuon nga ang Roma mao ang mao ang mananap nga makahadlok, mabangis ug makalinisang. Niara ang istorya mga igsuon. Kung atong tan-awon ang istorya sa Roma mao kini. Atong ipadayon sa pagbasa ang naisulat. Ako nagtulutimbang may tungod sa mga sungay. Og ania karon may migula kanila nga laing sungay nga jutay nga sa atubangan niini
ang tutulo ka mga unang sungay giibot hangtod sa mga gamot og ania karon niining sungaya dihay mga mata nga sama sa mga mata sa tao ug usa ka baba nga nagapamulong dagkong mga butang. Kastang lisura mga igsoon. Mura kinahanglan abangan yun ninyo mga igsoon ang hubad niini sa akong pagkahusayon karon pinasikad sa kaalam sa among mahal nga mao kana mga igsoon. Unsa may dako nga kalambigitan nga kini gisulti sa balaang kasulatan sa gipakita sa Dios kang propeta Daniel mao man kini ang Roma. Tungod kay kung atong tan-awon ang Roma kanang gingharian sa Roma sayod kamong tanan sa panahon ni Ginoong Jesucristo ang mga katawhang mga Hudyo o ang katawhan nga mga magtotoo ni Kristo maingon sa paggibilin ni Kristo sa mga apostoles sayod kamong tanan ug dili ninyo maikadinay nga ni anang panahona sa pagbula ni Kristo Hesus didto sa Jerusalem panahon na kana sa paghari sa gingharian sa Roma. Karon kay Roma man. Nganong Roma man tungod kay kaning mananapa gitawag og mabangis, makahadlok ug makalilisang tungod kay kanang gobyerno sa Roma mga igsoon. Dili kamo makabalibad nga kanang gobyerno sa Roma kontra nila ang mga Kristohanon o mga tinun-an ni Kristo didto panahona tungod kay tungod kay ila mang pamatyon ang tanan nga mga magtotoo ni Kristo. Bisan ang mga apostolos ni Kristo, si Pablo, si Pedro, uban nga mga tinun-an ni Kristo, ipamatay sila pinaagi sa mga hari sa Roma. Tungod kay dili man sila masugot nga ang pagtulun-an ni Kristo dito sa Israel, Jerusalem, mapadako. Mudawat mga igsoon. 3 minutos. Mao kana mga igsoon. Karon kay sa panahon ni Nero sa Roma, ipamatay man ang mga Kristiyano. Mao nga kanang gingharian sa Roma, kanang giingon nga mapintas nga mananap, mabangis, makalisang ug makahadlok. Mao kini ang Roma tungod kay kanang Roma dunay gitawag nga first Punic War. Kay kanang pulo kasungay nga giingon dire sugod man sa pangitaon man nato kani sugod sa First Punic War. Kay mao man ni ang atong pangitaon. Kay kanang usa ka gamay nga sungay dinha mao man to si Constantino. Nganong si Constantino puto siya? Kay nianang ang First Punic War nga nigula nga unang First Punic War mao si Gaius Dilius. Si Gaius Dilius ang unang sungay didto sa Roma. Ang sunod ni sunod dayon si Publius Cornelius Scipio Africanus. Ang ikatulo mao si Lucius Emilius Paulus Macedonicus. Tulo na, ikaapat si Gaius Marius. Ikalima si Lucius Cornelius Sulla. Ang ikaunom si Pompeius Magnus. Ang ikapito si Gaius Julius Caesar. O ang ikawalo mao si Marcus Antonius. O ang ikasiyam mao si Marcus Vipsanius Agrippa. O ang ikapulo mao si Gaius si Caesar Augustus. Mao kana ang pulo ka mga sungay nagiingon dinhi nga ang mananap makalilisang, mabangis ug makahadlok ug libihan pagkakusuganon ug ang iyang mga ngipon mga puthaw tungod kay gobyerno kana makalilisang nga gobyerno sa Roma. Gobyerno sa Roma nga makalilisang.
Mao nga aron maisip sa Dios nga kanang pulo ka sungay nagbutang ang Dios og gitawag og first panic war nga gasugod kana ni Gaius Delius. Tiaw mo na mga igsoon. Mao kanay tinuod nga istorya. Karon samtang siya nagtulutimbang may lain nga sungay nga migula nga jutay nga sa atubangan niini ang naunang sungay ang tutulong na ang sungay giibot hangtod ang iyang manggamot o usa ka baba nga nagpamulong dagko nga mga butang kanang gamay nga sungay nga digula mga igsuon mao kadto si Constantino. Si Constantino kanang usa ka gamay nga sungay nga jutay nga may mga mata sama sa mata sa tao ug usa ka baba nga nagpamulong dagko nga mga butang. Si Constantino kana mga igsoon. Nganong si Constantino mana? Ang ilhanan ana nga si Constantino kadtong tulo ka mga sungay matud pa ang gamay nga sungay dunay giibot nga tutulukan haunang sungay. Unsa man ang sungaya? Sungay ba ni sa mga mananap? Sungay ba ni sa mga baka kabaw? Mao ba nang sungaya mga igsoon? Dili. Sungay kahulugan ana hari. Kay hari man ang sungay nga gisulti sa Bible. Ang dapulo kabuk sungay sumala sa pinayag 17:12 nga ang napulo kabuk sungay nga imong nakita sila man ang mao ang mga pulo ka mga hari. Sa ato pa, kung isgot tag hari, wa may sungay nga mohari gyud. Ang hari mga tao nga naghari sila sa mga anang ilang nasod. Mao kana mga igsoon. Mao nay tinuod mga igsoon mga kanang usa ka gamay nga sungay mao kana si Constantino. Nganong si Constantino man pod? Tungod kay ni anang 284 ED kay ED naman na 284 ni hari si Diocletian sa tibuok nga Roma siya ang gitawag og Senior Caesar. Si Diocletian ni anang 284 hari siya sa tibuok nga Roma. Mao nga pagka 293 ang gihimo ni Diocletian iyang gibahin ang Roma sa duha ka bahin west ug east. Dayon iya dayong gipabutangan didto sa east si Galerius gibutang niya nga hari o Junior Caesar o gibutang po niya didto sa west. Gibutang po niya didto sa west si Constantius Chlorus. Kinsa man na si Constantius Chlorus? Kana si Constantius Chlorus mao kana ang amahan ni Constantino. Gibutang siya didto sa west nga Junior Caesar o si Galerius didto sa west. Junior Caesar samtang si Diocletian siya ang Senior Caesar. Under silang duha ni Diocletian. Karon kay amahan ni Constantino nga mao si Constantius Chlorus namatay man ni anang 305 AD. Mao nga si Constantino nga anak ni Constantius Chlorus mipuli sa katungdangan ingon nga Junior Caesar didto sa west. Tungod kay nahibalo man daan si Constantius Chlorus nga kay kadto si Diocletian dili man to siya mosalig ni Constantius Chlorus sa amahan ni Constantino. Mao nga kadto si Constantino samtang hari sa west o Junior Caesar dito sa west si Constantius Chlorus gihimo po nilang silbi bihag si Constantino.
Mao to nga nahibalo man si Constantius Chlorus nga si Constantino mao tong nihangyo niya nga kwaon sa niya kay mutabang sa ilang pagpangumpanya. Mao to nga nisugot man kay nisugtan man siya mao to nga aron nga dili mahuna ni Constantino aron dili na usab ang pagtando nga siya muuli dito sa bato siyang amahan. Mao tong nitakas si Constantino nang gabi nitakas siya. Pagtakas niya didto dayon didaog dayon sila sa mga digmaan. Mao nga pagka 305 namatay man si Constantius Chlorus nga amahan ni Constantino. Mao nga pagka 306 si Constantino maoy puli nga Junior Caesar sa iyang amahan. Karon pag-abot sa tuig 212 AD kay anang panahona ang mga Kristiyano dito sa ang mga Kristiyano dito sa Roma ni ana mga panahona mga igsoon dili man makapadayon tungod lagi kay ila mang pamatyon kanang mga Kristiyano nga kung magwali sila nga si Kristo matuod nga Dios ila man ang pamatyon. Mao nga kadtong asawa ni Constantius Chlorus mao man to ang nakita sa cross. Mao to nga murag dapig na sila daan sa mga Kristiyano nga naay mga cross itawag mga Kristiyanon nga niabot dito sa Roma. Mao ni anang 312 AD October 28 dunay gubat nga mahitabo dito sa Milvian Bridge tali ni Constantino versus Galerius. Mao kana mga igsoon. Mao nga ni anang gabi kay daghan man ang mga sakop ni Galerius samtang kang Constantino lupig man ang kadaghanon sa iyang mga tao. 1 minute na lang. Mao na nga kung atong tan-awon dayon mga igsoon ni anang gabi sa 27 sa Oktubre 312 AD mao nga gadamgo si Constantino kay kana si Constantino ang batasan niya musimba man na siya sa adlaw. Mao nga si Constantino ilado sa tanang nga tibuok nga kalibutan ang iyang pagka-sun worshipper. Musimba si Constantino sa adlaw. Mao nga ni anang 27 kay 28 gubat man dito sa Milvian Bridge. Busa anang 27 sa gabi gipadad-an siya sa Dios og panan-awon. Nga didto sa iyang sa panan-awon niya nga didto sa adlaw sa ubos sa adlaw dunay nakasulat dito nga anay nakabutang dito nga cross ug ay nakasulat nga Intoy Tunika. Excuse me. Intoy Tunika. Or sa Latin in hoc signo vinces. Panay oras? Panay oras. Bruta. Mga oras. Putol la. Continue lang. Ikuan sa natagi sa time na istorya ka nga namili. Sige no. Mga isuon kay naupos naman ang mga oras nga gigahin alang niining atong pagisgutan. Busa abangin lang ninyo ang tanan nga mga mensahe sa among mga kauban nga mga cardinals uban sa among mahal nga magtutudlo Master Pope Ginito Buliyabo. Og lang salamat sa inyong pagpamati niini. Ako mayon kaninyo dapat dasig. Dili kami maulaw, dili kami mahadlok na sulti kaninyo nga wala na karoy lain nga gisugo sa Dios diri sa kalibutan kundi ang among mahal nga magtutudlo Master Pope Ginito Buliyabo.